asap kita always say a prayer mga kaigsuonan. Mga importante nga itong pagpanalangin unas tanan sa tulawang magagahong. Lord, thank you kayo sa imong gihata ka namong grasya. Matagad lang. Thank you kay Lord. Okay? Unya ako sa naging pangumusta ni Patabrayan sa una, no? Ako sa naging pangumusta ng akong mga amigo, kumpare ni Pare Joel Binse, atong kabandari, si Konsehal Arnel Cui, Diaz Mabulo, Cebu City. Okay? Kumusta, Konsehal? Arnel Cui, Diaz Mabulo, Cebu City, kumpare ni Pare Joel. Okay? Unya, umabot po nga Konsehal sa Isla Kahuagan, Lapu-Lapu City, nga si Imya Tatoy Abanyo, igsuon ni atong City Councilor Diaz Lapu-Lapu City. Ako amigo kayo, suod ka na ko, si Montor Tatoy, Konsehal Montor Tatoy, City Councilor of Lapu-Lapu City. And then, umabot ng Konsehal sa Diaz Barangay Kahuagan, no? Si Kuan, kumusta sa bagyang igsuon sa day, si sa Panganan, Isla, dagan ko ng Isla sa Lapu-Lapu City. Panganan, Isla Panganan, nga si Anita Tatoy Buok. Kumusta sa diya? Umabot sa nga Konsehal sa Panganan, Anita Buok, o sa tanang mga tricycle drivers sa Agos, no, Lapu-Lapu City, na magbihian nga to sa Grand Mall, no, biyahe gikan sa Agos nga to sa Grand Mall. Okay, kumusta ka matanan tricycle drivers? Okay, bueno, atong suwatan po ka itong hatagan o pagtagad, no, pinadaki ni usa lalaki nga mapatawag lang sa nga Lauro. Kinigibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Lauro. Kini ang usa ka driver lang tagamay gitawon kay atong sweldo labi na makaamot ang tihi kayo. Pero tigong lisura. Pero kini akong problema bahin ni sa kamatayon sa akong among lalaki. Then ako may gipasangilan. Pero aron niyo masabtan kung unsay sugilanon ani no. Inaniyo na kapag sugod ang tanan ha. Samtang nagkanta-kanta ko. Inom sa tagamay para lami kay kanta-kanta. Okay, kanta-kanta na ko. Lami gini ingom naming. The best kayo bugnaw kayong isabi. Harga. Si Inday mi angay, si Inday mi angay, sa regalong saya sa iyang nanay. Iyalang gitampi kay dako jutay, og sa may sampot, dunay buslot gagmay. Daw isdang gagmay, nagkapay-kapay, nagsayaw-sayaw sa sobrang kalipay. Karinyo sang Inday, dalaga nga ulay, tindira lang o kamunggay. Dihay gwapong Bombay, si Inday mi angay, negosyantig 5-6, bunguton og jutay. Malditong Bombay, bagara magkilay, tikmang uyab, playboy sa di ay wadang tigdugay, naghigugmaay, nagkasabot lang, ibabaw sa lantay. Si Inday mi angay, mikuyog sa Bombay, sa motorsiklo mi sakay. Nag-live-in sila, bisag walay kasal-kasal. Sigig panganak, si Inday, walay pahulay. Tuig ng labay, nagyaya, o nagkagidlay. Ang iyang nanay, ang iyang tatay, sa mga apo nalipay. Dang si Inday mi angay, si Inday mi angay. Ay, nayabag mo ning akong doyo, ginoon, nayabag akong doyo. Ay, day! Tawag mo cellphone dong. O, kinsa mo na! Ang bato kinsa ni? Pastil lang, kinsa ka na nawag, no? Forbida. Ay, kadiot na ha, taon ha. Ana, di mo tubag mo cellphone kung akong pangutan-on oy. Abungot sa itoy. Okay na yan. Bebe, forbida. Dali, be. Hello? Hello? Hello, Lauro? Yeah, uy, ma'am. What is ours, ha? What is ours? Unsay what is ours? Unsay ato ba? Hoy, ayo ko kubijahe kingon ana ha. Tingali nalimot ka kinsa ko. Asawa ko si mong amo. Ako, ma'am. Forbida ako. Tinggal ipakatawa. Ay, lagasuko. Sorry kayo. Wa ko may muot, araan. Ang saan ato, ma'am? Nanawag ako sir nimo. Nasa karo sa airport. Magpasugat siya. Uy, la. Di ko maroon ako, ma'am. Sa gaingon. Ha? Ako. Sugata to. Oo, ma'am. Sige, ma'am. Hello, ma'am. Oy, ma'am. Iya, gibutang naman. Ay naunsa duty di ay karon? Wa, di, duty ko taon. Di ko maroon ako. Unya nga nawag man siya nimo. Gimingaw. Tinggalin ma'am ako, day. Joke only, ha? Joke only, ha? Tarong na imong pagkatao ha? Pastilan sa baya, tao ni mo, langga, yang, oy. Forbida, joke na to, yang. Joke bitaw.
Pero suway binuang lauro. Kita ka na akong bukton, mura ni punuan sa lubi. Akong paa, mura ni haligis kapitulyo. Pabuang-buang gani karon, lubagon ko na liog nimo. Ate Liang, porbida Kanang suwang nimo nga gataas o nagbawag lang, kit-kiton kung yun na. Porbida ang personal sa tinuon ka. Unsay mamersonal ha? Unsay mamersonal? Gibauran ta lang ka nga ayaw yung binuang sa tong kaminyoon kay na tumban ko gyud ang liog nimo. Basta labi ani mo tao, tinangga di ka, di ba mo ligsan di ka? Ligsan! Ligsan man ko nimo. Ligsan di, ligsan. Ligsan man hinuon ta. Ay, sige, tingnan. Unsay sudan diha, uy. Kao na dito. Uy, unsa lagi sudan? Baboy. Oh, di na ko gunang baboy, uy. Unsa? Bawal na ako mga tambok. Ako'y gipadungog-dungog nimo ha? Ako'y gipadungog-dungog nimo. Ay, din, unsa taon ka. Mao di ugag ka na kaglinuhukan. Mao di ay ha, tawa na kay kana na ako. Ay, porbida sa istoryan, mingong kawan ako'y gana nimo. Ano ni ingon man ka? Nga di na kang ganahang baboy. Ako imong gipadungog ato. Hala, no, baboy di ka. Aw, di ko baboy. Di, uy, takam lang. Kising ni baboy. Tumbar kong liyo, kising Aw, abi na kung ako imong giing ng baboy. Di, magka baboy. Unsa di ko ga? Elephant. Paraw ka gyud bagon ko nang liog. Pante, nagdako ka ko sa baboy. Ang ganyan! Asa ka napita siya, no? Nandang puno airport ko, no? Porbida. Ay, tunay! Siyaw na. May kasulti siyang Amerikano. Doon na kami. Kanyat. Ay. Oh, lakaw yung Amerikano. Istorya ito ko Amerikano. Taon-taon ako nagkasulti ng Amerikano. Sir, tatay! Dugay ba ni mo? Kining, ko ang sakyanan pa, sir. Nya, dugay kayong kahatag si Madam Xiaoy, ay. Kanuto man niya ang yawi. Dili ba ikaw may among driver? Di, obro na ako, sir. Mautong ako itong yatag ni Ma'am ang Yaoy taon. Kayo ako na doon, bawa pala hinuon itong Yaoy, mura. Sir, kisa Mao itong ba? kasulti ng Amerikano, imo itong kaubat? Dili, may gipangutan na lang siya. Kung sabi kipagtawanan niya, sir? Pangutan na siya, where is Kamuning? Kamuning? At kung gingnan nga, I don't know, kay taga Manila man ko. Kamuning, naroon na skilid sa mua diya sa ang kanang kamuning, naroon na ilaw. Hilingan sa tao nga Kamuning, lugar ang buti pa sabot. Oh my goodness. Porbida. Pida, tugatugag aris, pida, diyo, katultol. Kahit mo rin mo kiparking ang sakyanan, Ano ha? na din sa dali? Pre, Doy! Rilo no? Oh! Kumusta pre? Nako yung regalo ni mo, pre! Oh, yamat. Saan na pre? Nya! Mo di ako regalo ni mo sa imong birthday. Ano yan? Oops! Uy, Allah, kalami, ani pre. Uy, ipaningot pas kabugnaw. Oh, natural. Original o classic ni taon, pre. Ang San Miguel Pale Pilsen. Oh, asan mo to sila? Asan to mga barkada? Nara na niya. Kadiyo, tawag ko na ko, ha? Birkul! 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 Oh, tanawa. Basta Birkul ka pre. Tumatik ng San Miguel Pale Pilsen. Sarap lagi kasama. Mura mag-ato na ning kaluha. Labi na ning mga batang San Miguel na priyas nato, di ba? Tinohal gina pre. Way Belcol kun way San Miguel Pelpelsen. Di makumplito barkada kun way San Miguel Pelpelsen. Ayaw na lang niyo tutuki. Oblihin na ninyo. Oh, yes, abli na! Di ba? Oh. Mas aligre, basta kumplito ang barkada. Oh, cheers! Cheers! Okay. Ay, laing the best. San Miguel Pelpelsen. Basta Birkol, San Miguel Pilpilsin na. O, kamo niya. O, sa pag-ipapot ninyo, mag-Birkol na po mo! Belcol! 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 Malingaw yun mo yung mga barkada. Basta San Miguel Pilpilsin na. Kunya. Hello. Oh, sir. Sir Toy. Sir? Kung karon ha, nakoy lagton. Huwag blame na, sir. Asa ba ta, sir? Ato ta sa mall kay magpalit og battery sa akong laptop. Unya ipaayo ko sa mga akong cellphone. Okay, sir. Huwag problema, sir. Kaniyot kuhaon ko sa sakyanan, sir, ha? Sir, kumusta naman lakaw ni mo doon sa abroad, sir? Dito gali ka to, sir, sa Amerika? Kanang mga Amerikano, sir, mga bright, beauty nga na sila, sir, no? Anong nakasulti ka man yan, ha? Kaya among silingan, sir, naa sila anak nga sa iyang bana ba, Amerikano ba, na uli, diri, atong sang adlaw. Kasi kang biliban ako, sir. Yung anak nga, 5 anyos, pag ganun maikay mo ng English. Karaan na ka na laro, bunog na kayo ng komedya. Parang nanunoy tabar, sir. Ayaw na. Ala, sir. Uy, buha nga. Ano naman sabi? Nabili na ko pitaka. Da.
Ay, ikaw yun. Awa man ito'y kapuslan, ana. Wan maghapon ito'y suod ka. Wa lagi sir, pero nakatagaan ka what is super importante kito sir kito abi to ako license to kill. Ayo, hinoon. Usay nga. Mas karaan mo sir. Gilmore ako kuan pa man sir. Gilmore pa man. Mag-drive ka, why down lisensya? Ha? Napili man sir. Layati na. Usaw naman yung madakpan ka. Mabitaw, baliko rin sana to sir. Ayaw na lang kay doon at bida ni mo. Sunod ka ni i-check ng daan ng imong pitaka huwag naaba imong driver's license. Nalimot ko sir. Ay, tanghag ka lang. Sorry kay sir. Pero sige na lang, basta ingon ka ni ano, no? Wa kay doon lisensya. Ano na ni mo gamito ng imong auto? Una ni kaya ni mo nga dunay mga checkpoint. Ikaduha, paningkamutan ni mo nga dili ka magka-violate sa traffic rules aron dili ka masita. Kay kumadakpan ka na wa ka daang lisensya. Kuya, ug ma-impound pa ang akong sakinan. Ha? Talakin mong, sa mga naunahan, traffic enforcer, imo nang likayan. Likod na. Buli ka to niya sir. Likod na sa may, di ka madakpan. Sige. Okay sir. Ay! Uyawan man lang tanim mo lauro uy. Naon sa mga kagisapot ka? Ikaw gilabtan akong lisensya ay akong kwarta ang akong kasunis gilabtan nimo. Ano ka uy? Wa man sa akong bulsa ko pitaka. Oh. Ako gikuha kay ako man laban ng imong kasunis. Gisulod din mo balik. Bida nimo ito dito ko lisensya. Kasabaan no ko sira porbida. Sunod pangutana gyud ha. Ay nahibaw ba dai kung katog na pong kasunis sa imong gamiton. Gibutang naman gayto na ko bulingon kay ako natong labahan. Mo ba? Bi, kuha dito bi asa bi mo gibutang. Kaya dito akong kuhaon. Nara oh. Salamat taon kay may gani wa maapil na ba taon. Sa sunod gani dahil mo gamit gani kasi kong karsunis or imo kuha na kong karsunis. Ayaw na tao gilabti ako pitaka taon. Kay nay ba mo kang britsol ko sulod sa mga karsunis taon. Nya nagtuo ko na dia ang ako pitaka. Nya wa man ay mao nga sa sunod. Uy ngano de ka? Hala no. Say hala uy ngano ka uy? Perbida. Expire man din ako lisensya nay. Unsa? Expire na. Kilalan pa rin ako iparinyo. Hindi mo i-renew. Naku, wala ba taon tayo kwartang ikaparinyo taon sa lisensya taon. May tag na ako amigo nga si Bay Aldong taon no kalbot. Nga, Kida. mao ni ron sa taong ta kwarta. Wa pa man kay sweldo, wa pa man kay gitunol. Saon ba ni nako ha? Nalimot ko sa pagparinyo sa akong lisensya. Mao nga biduol ko sa akong amo taon aron mahangyo taon nga magparinyo ko sa akong lisensya. Siya rin mo gasto ba? Basi na lang. Unya. Excuse me, madam. Si isang tatoy, madam. Ngano nangita man ka sa akong bana? Expire na akong lisensya, madam. Uy, pagklaro niya, oy. Bidrive de ka anang among sakyanan nga expire ang imong lisensya. May gani kay wa ka madakpi, no? Oy, iparinyo na ha. Iparinyo na. Ayaw sa trabaho og dili marinyo ng imong lisensya. Madam. VXD. Paundang ko sa trabaho taon sa akong amo babae. Lagi kay expire lagi ako lisensya. Mao nga, may undang sa taon ko. Ako'y trabaho. Libo kong asa ko kumingitag kwarta para i-renew taon na akong lisensya taon. Napundo ko pila ka adlaw sa bahay. Kunya, sakalit lang, nawag na ko ang akong among babae. Hello, madam. Lauro, pay dali. Ihatod dato si sir nimo sa ospital. Ayaw pagsigig ha diha. Lagaw dayon nga risk kay emergency ni. Gataki si sir nimo. Kinala madali sa ospital. Pay dali. Madam. Pagdali, Lauro. Madam. Asa si sir nimo, dadto ta siya sa ospital. Pero madam, ang ako... Ayaw pagpiro-piro diha. Darang yawi sa auto. Pagdali, alsa si sir nimo sa ngato sa sakyanan, arumadana to sa ospital. Pagdali. Sir Tatoy. Sir, buhi pa ka, sir. Buhi pa ka. Ano itakim taon ka? Hangan di mo kayo nga baboy. Unsay tabo ni mo, sir, ha? Oy, ayaw pagutan aoy. Imo maninong unang interview. Alsa na lang itong sakyanan. Oo, madam. Sir, di lang siguro ako mo drive taon na. Kaya mo kulisin siya.
Ngano wa Expire man na. Girinyo, ngano wa mo girinyo? Okay, kwarta. Hinyo bitaw ko ninyo. Di mo mango magpahangyo. Ay, yun na tapos isuri ana. Sige na, kay mamatay na gani si Sir mo na. Wali ko lisensya, madam. Basig badakpan ko. Ingor ba, sir? Basta, wa kay lisensya. Di gimayo mo drive ka. Bahala ng kinaunsa, di ba, sir? Lihay lang. Ha? Lihay lang. Lihay, bahala na. Sige, lihay mo ka, beb. Basta ha, lihay ha. Wa ko'y saan yung dakpan, ha? Sir, buhay pa ka niya, sir. Buhay pa ka niya, sir. Ang kamay na. Ya, drive na. O, lagi, bahala na. O, yan na. Naisintong. Ops, liko lang. Liko, takin na isinong. Ay, ayaw daw kamatay niya, no? Huwag para tagain pa sa tuman, no? Ala! Ay, sintong na saan. Liko. Ops. Tada. Hindi, kaya taon na ni. Asam ni napita taon. Kurmida. Ditbol kita ni. Uy, ala. Ditiin na ba ni? Balik! Paita biyani, oy. Wa magud ko taon pa utangan ninyo kwarta para rin yung lisensya. Ayaw ko, sige, yaw, pagdali. Kinahalo mag-abot na sa ospital. Ala, sintong na mo na. Lihay. Ops. Sir, buhay pa ka niya, sir Datoy. Buhay pa ka, sir. Wala na magtingog si Sir mo, Lauro. Ha? Wala magtingog. Sir. Patay na si Sir mo. Sir! Ikaw yun nakaingon, ane. Ha? Ikaw yun, Lauro. Ursa! Pastilan, wag yung taon kaabot ako taong among lalaki sa ospital taon. Namatay yun siya pag-abot sa ospital. Karon ako may basol taon siya ang asawa taon sa akong amo. Ay, kunwa pa kuno na ako iliko-liko ang agyanan. Di yun ta may magsaang-saang taon. Makaabot yun ta ko nung iyang bana sa ospital nga di mamatay. Saka ba din ako nga mo may tugod sa akong among lalaki nga mulikay ko basta way lisensya. O niya daw makukuha lisensya atong kalakiha kay expire naman. Ni Igor ko dito man sa bando sa akong amo taon. Nang huwam itaw ko ilang kwarta para rin yun. Di ba sa sila pahuwam? Niya karon ako may kimasangilan. Mao ni akong problema. Kay kihar ba kung taon ko sa asawa sa kong amo. Niyabang na taon ni. Saan ba din na ako pambina? Ate Pres? Kuya Gilid? Naambyo kay amigo taon sa LTOs na now si Bay Aldo Hugalbo. Unsa man, palihog. Patabagi ko nuko. Saan ba din ako? Unsa may akong buhaton? Asa man? Asa ko paingon na ni? Ate Pres, kami pasultion. Unsa man? Si Lauro ko. Okay, Ate Pres! Okay, ang sender na to karang adlaw. Atong sinder, Ate Pres, kinis Dudong Lauro. Lauro. Kanis Dudong Lauro, Ate Pres, driver taon ni siya. Kanya, driver nga, murag, gibutang na to. Atong higayon nga, nalakaw siya siyang amo. Diha pa niya naibawi nga nabili niyang pitaka. Diha pa niya naibawi nga na-expire diya yung lisensya. Wa marinyo. So, wa marinyo, so na siya lisensya. Gipa-drive siya sa iyang amo. Nya, gituduam siya sa ang amo nga. Kung wagli kasi siya, kinamulilihay lang yung kas. Mga tao sa itom, karon di ka makita ang checkpoint. Pero, anong lihay-lihay makalaro? Marap kagihas, nga kanang mga checkpoint. Ang nga na sa mga motor. Ang mga dagko, ng mga sakyanan. Di mo na nila checkpoint doon. Kay mga motor naman, ha? Anong lihay makalaro? Di din ako anon. Dili. Pero kung dunay Tuma, ikaw, Ate Pres, kung na-checkpoint, adili kay gawas kung dunay kay nay mong kuan. ang diferensya, kuya, ano, Ate Pres, kung makasaka. Oo, minay kuan. Ano, magmatkon lang ka, di ka sa, nya marinyo ni mong lisensya, pero mas maayo yun nga irinyo. Pero nga ang ako pangutanan niya, anong lihay-lihay, magkakakaraan ka driver, dasayon mo yung ka nga, ang upang mga sitob, di mo na mo checkpoint, basta, ibutan mo, XUV mo sakyanan, kanang mga sa auto, kanang mga kuan. Ang ilang itikpoint, Ate Pres, ang kanang yung mga motor, mga kuan. O kargado motor. Kargado, anak mo di karga diha ang mga di takaybaw kung sa mga gipangkarga, no? Pero lahat dog tagali lang siya. Oy, Hadlok siya, lihay-lihay lagi si Ate Pres, Guilty tanto lang. niya lihay-lihay, dugay kay sila naabot sa ospital. Matay. Namatay lang yung amo. Na. Kaya siya, singin lang siya ang amo nga babae. Ikihara ba siya? Ano magkihaman? O dyan ko siya, ma'am, di na ba kong drive mo, wakil lisensya. Ikay drive, kay kuhan. O, nya, sa din na niya. Mauna. Oo, Nagdili sa siya magkiha, oy. Di, bitaw. Ano magkihaman, may siga patay. Ang usas pagtanan niya ko lahat, ningon siya nga, kamo mangguna ko mga amo, dili mo magpahuwam o magparinyo ko. Mabawra na yang katarungan. Dili ka maghuwat, kung makahuwam ka sa imong amo, mangitag kag paagi, nga marinyo ni mo. Pero, yang ang amo, ang yang trabaho ang pag-drive man. Yang kinahanglan na dito. Maawi tayo yung gingon ba, mga kitang driver taon, gamay ra tag sweldo. Ano, Oo. gamay sweldo, sakto ra ko no, gamay ra ko tao sweldo. Tingali wag ni tawo Yang siya yang kuhan na kay nakamo siya ang tihi. Kay nakabi mga amo at Pres nga, sige lang, rinyo nga lang na niya. Madance Basta ka. tahi lang. Pero Ano, tagpila ron ang renyo. Ang renyo, 2,000. Ay, Gano'n ka na? kwarta gapon. Uy, ako Kanang gapon. kanang kuan parte ni pagrinyo aning kuan lang nakadungog kog istorya kung dili ko ni marinyo sugod ko lo kas uno tinuod na. Oh, tinuod na. Ha? Kada Kada tuig, tuig renyo ha. ka. Mao ba? Oh.
Pero dili ang uban na kay bayaran man mo yung penalty ag mga Penalty no. Yun lang sa yuban gulyat nga di kuno ka karinyo imong ngan mapapas na dito munang sugod kuno kas uno. Kisa gingon na bam. Motor no to iya ha, dili auto. Dili siguro ay. Dili siguro kay Hala, nanong bam, kay lisensya. So ang atong problema ani bam kani ra gyud si Lauro unsaon niya kay iya ko nung ipapawa sa ikihar ba siya ang amot tungod aning problema ha. Nganong siya pisangilan nga siya ay nakaingon sa kamatayon siyang amo. Yeah. Paningkamot lang dong tungod kay kanang naang okay sa kani patron ani mga biyahidor St. Christopher mao ba? No, mura sigurado ha. Christopher murag maumti kuan sa mga kanang mga siman. Paningkamot lang yun, dong. Paningkamot lang kay pananglitan og ipatawag yung kasi mong amo dito sa barangay. Mga tarungan lang mo na. Apan, sa gingon na ginigulyat, ang among produto nga eksakto, iyang pahuwa mo ng driver kung wapay mahika panahin kayo na para marin nyo ang lisensya. Ginaw. Total, nagservisyo man na nila. no? Gitan ko sa Amerika dagan ito kwarta. Oo. Usam ka dito sa Amerika. Oo. Kana Tinandaan. nga, kisa itong Sandra, Lauro? Lauro. Lauro, paningkamot lang, unya ayaw kalimot sa pagsampit sa atong tuas ikaytasan. Kaya kaari ka sa Salmo 91, gingon dire sa versikulo 15. Sa diyang sang piton ko nila, to bagon ko sila, uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila og pasidunggan. Gantihan ko sila taas nga kinabuhi og luwason ko gayod sila. Aha. So, dangot na lang pag-ampo uban sa pagpangalia o niya uban ni dito sa imo pagpaningkamot usab nga imong pangatarungan nga muhuam lang kintal kadi mo po kapahiwa mo. Sulti. Nagservisyo lang kanila. o panlita di kiha yung sulti ang kapitan niya murag o di na makabot og adtos korte di na makabot patch up na ninyo Unya ang doktor sa Gulyat og inig-issue dito dili man put nga limutuang doktor tungod kay nagliko-liko kadugay kaniabot mo inamatyan sa amo. Iya itong sakit atur gyud siya kutob guro Gulyat. Ana lang laro niya pananglitan o papawaon ka dayon makaamo na kaglain magmatngon ka na nga dili na mahitabo no nga dili na nimo mo abot ang panahon ma-expire mo lisensya imo ni atimanon imong dungawon kay ug maparehas na ko pagkahingilin mo tinuod ko paglarga na to sa buhol Gulyat jud ko makano naghain ako na limti ang akong 1,000 na pamilya gikas Oslob duha ta ka adlaw dito hangtod karon gani ha dira diri pilit na sa sawog sa akong bag may gani kay wala ko mayag akong bag wala ko mayabo grabe po nako kahingalin mo to nga usay mataligam ana to awa day ta karinyo at timan na lang na labi na kung naanak kay bagong amo pahawaon ka aron wala na mga babag ang imo pagpanarbaho uban sa pag-ampo usa kanito Unsay panultiho na ning rival Gulyat kay ngo pikas TL mga anak man dito nga pikas TL captain pikas TL Meterio kani mga driver sa ang driver Gulyat mo ba ning kingon nila ang kinabuhi sa mga driver naglatay sa lanot mo ba doon na bingon na na hinana. Kaya ako lang po na ibawaan sa eskwela pa ko sa elementarya ingon dito ay do not talk to the driver when the car is in motion. Dili ka makiktabi kuno driver mo bitong kita kong driver nga gwapo tutukan lang nako. Salamat og panangating dalawa naman. Kun ako.